Di animes dao guys sa tagbilaran kakita na sa traffic light. Ay, na-ignorant gid sa traffic light kay dugan na jud ko kakita syudad. Karon nakatamak na pagutol lipay ko kaadyon sa nangita mis uno na ni makanaan guys kay nadugay mis ang biyahe kay galibot-libot man ni agi pa miglubok lagi. Alas 12 na grabing katasan na dada may makdo na may dagka kajong in na McDonald's man na muhapit mi danis undoy kay grabing katasa kaadyo madyo na lamang pag intawag bitok matubaan kay wa may laing ikatuwa na niya affordable ra ba sa puning McDonald's niya maupoy na idaghan ngita pa pwede kang wa diha manood mi daning undoy kay madyo na laman tambaws pa naguok kay gadaguok nagkutok-kutok kay grabing katasa na. June 3 na guys, padung mi karon sa Tagbilaran wa mo na masultihi nga mulakaw kurong adlaw pero padung mi ron sa Tagbilaran di amis interior agi bawang undoy insay na sud siyang utok nga dari maning agis interior nga iba ba mong da ba sige balit ang gira des ni agi inja guys mo ni update sa daan daari guys padung ni sa man-made forest garabing ka lisod kay gamay na may daan na bilin kay agpikas tanaw gibakbak man na anja bawhanin na delikado di ka dari maghinay kay na daghay mga tusok-tusok ni pangbutang na ng dapling kay gitrabaho lagi krasada kay murag mo dahili na ni padung taas pagkadyo na ilang trabaho guys sugod pagod dito unahan taman mo dito tumon manang ragama sa krasada magamping just kay na buon ja syempre agdan ba daris interior kay liko delikado ba sa pag magdama lamang pagka pakusog dapat alalay ra jud imong dagan dari kay delikado ka jud lasang ba ni pikas jag pikas kay bangin na ba sana delikado ka jud pataga ka patay mo jud ka. Pero guys, mo nga ba po kumuaga dari kay grabing bugnawa. Mura pagkagnay sud bito srip. Kaya ra bugnawa dari. Ya, wa init ba kay uban pa. Sus datos pikas hagna sus grabe. Pagtung pag imong paa dito. Hapit na ni man forest guys. Ini datos unahan katuna bitong mga kahoy bitong nga gatabo. Grabing lami dari mag agi-agi. Uy, pero haglak ba japud kay hinahuna pinahubaan jag na ako nahay banakon mo labang kay pianan ba danig banakon ning inganing ardaghan ka jud kahoy. Ja bugnawon ba ganahan magbanakon na ang pabugnaw-bugnaw unja hadlak pag una ay mga datang tao kay wa man si bahay dani ja ilabi nagmotor mo ja gabi ing dako kuno ja kamurang duha ja kalitan ko na gawas ko na itong mga kontrang kardo ba sa ang probinsyano hindi dala mag mga armas nga na kuno ay ba sud ba sa tanganahon na kanilighinan na awon tag TV sugod sila may masud sa tanganahon ni ana guys di ana din sa man-made forest tanawan ninyo or bagko ana ra ba uban ka jud ni mo gani sa unas pag high school ko first time na pag ani na dani di pa ni sa ingani ka magkuon igo-igo pa karon grabing magkuan na so lami siguro ni mo ang bahay no pero di man siguro ni pwede putdon kay makasuhan ka ja kanan ay makatabang pud sa to ang environment ni kay muagi lang makadari grabing bugnawa ka jud tan-aw ninyo guys grabing biuha manang wa na putdan ni ang vlog bahala maburi mo ranig tinan-aw dani kay wa na putdan ni taman mahumaning mga kahoy kini angay gid ko unja ganahan kung tan-aw dani balik sunod mga adlaw karabing na sa gadyo tan-aw wala man ninyo di mo ka appreciate dinas nature mao nang atejang atimanan ating mga kahoy kay na gwapo ko jud tan-aw daghay kahoy. Tanawan ninyo guys kanay dyan mga tumoy kanabay dyan mga udlot gaabot diya sa ibabaw mo na naghatag jig landong sa krasada kay guwapa ni kahoy na pagtung jud ni inig labay grabe ra jig init ron madyo ganig mga kahoy kay mao ni tabang ba ni protekta pa sa ato ang kaugalingan nga di pa ta mabuwad gadto sa init kay grabe na ganing item buwad pa ano na tanan ni mga agta mudong day korok Tagbilaran guys kaya na ko importanteng asikasuhon ba ya wa naman ko laing adlang bakante ya karon na jud pud may murag arajid pang kaaluag na ba man ang matukot Tagbilaran pero mahuman yung trabahoon ja undoy kay dari man ni agis bilar kay iniingan day dyan nga mutan-aw kuno mis baha dito sa luway ug kananay lubok kay grabe man kuno tong baha kita sa FB dyan man ang ninjag dari may agi kay magliliog na apa ba kuno kay muram ligig na og baha nas undoy bawa ni jagi lihi buti nas dubong kini guys lubok na ni anjang tadtaad makita na nato tong ilahang Lubok River grabe tanawan ninyo guys makakita mo na grabing lebeg brown ka adjug tubig mulabay ra ba jud ani kay grabe ra ba jining ka green ra ka tin-aw ka adjug karon grabing lebeg kay grabing baha kay bawa ba mong bagyong dante grabing binahaay tanawan ninyo guys na ay mga bay guys na skilid medyo hadlok no kay injag nay anak ba anja kun hay maligi dadton siya madiretso na kunuhay dito skuan sapa na delikado. Pero siguro sila anad na sila gitrain na siguro pag ilang mga anak kay diha sila na mudyo. Pero kaharap ang gi-imagine bagay mong ignorante ba kog mga tubig kay ibong wa ba di dagat sa Alicia wa pa isa pang mako na isa pa kana ra jig nas basak nga gamay dapit ra gajud sa basak. Kini guys mao man siguro nilang giing nagtinai
nga karsada dari lubok oh maswito pero ini bang mura ra magananig mo libot anay murag plazas nga baon siya nga naning lugaran ni ganahan mo kung moagi ko dani kay libot-libot ba ja, lami tan-awon labi nagdana kasi ibabaw makita nimo ag-ubos nga kanang karsada lami tan-awon ba mura bagal liko-liko mao man siguro ning tinai baw pukuma sweeto tanawa guys na grabe gajud ka brown mura gajud og Milo murag lami ba magkabo diha ga higup-higupon kay ano tambos kabuhi mao na ni guys ag sentro sa kuan lubok na pud sila 7-Eleven na pud sila mga guwapo pud nga lungsod ba kay naa nag ilang mga panginahanglan lamin ta pag na 7-Eleven sa Alicia ba kay maangay man ko magtutambay na dari min mis undoy mo agis tulay adto mo maagis si katuna pahinahinay ra daari ba kay mutan-aw kus kananay river ug sa nay color nga brown man si babaw sigurado brown po sa boss karon ta jud kuno pareho ra man na ja wa man dihag mga floating restaurant ingas undo ning tiglem man kuno toy usa to gamay ka jo mura mo po si jagning tiglem gamay deres pikas guys kay na makita gilang simbahan ada junta di anami si katuna guys di mo hapit Miss Amiris katubi tong among giblagan sa una nga big shop ano ba ba na ba di animes dao guys sa tagbilaran kakita na sa traffic light ay na-ignorant gid sa traffic light kay dugay na jud ko kakita syudad karon nakatamak na pagutol lipay ko kaadyon sa nangita mis unod na ni makanaan guys kay nadugay mis ang biyahe kay libot-libot man ni agi pa miglubok lagi alas 12 na grabing katasan na jadi may makdo na may dagka kajong in na McDonald's man na mohapit mi danis undoy kay grabing katasa kaadyon madyo na lamang pag intawag bitek matubaan kay wa may laing ikatuwa na ni affordable ra ba sa puning McDonald's ya maupoy na idaghan ngita pa kag wa diha manood mi daning undoy kay maadyo na laman tambaws pa naguok kay gadaguok nagkuto-kuto kay grabing katasa na dugay man lagi mi hi day ko sa mga crew sa McDo grabing ka paspas kadyo mang lihig sa mga buotan pa jud guwapa pa jud guwapo mo ni hang order guys chicken ra masina gray sa price pa ja ko nga maka kay uhaw malay kadyo manghunaw sa ta kay delikado COVID di ta manghunaw sa tang kamot lamiyas ko karakot na hi guys so di ako speak you guys excited ko kay dan hidyo ko tiglaagan sa una ja karon ko nakabalik mo nang porma guys kay di man pwede go face shield nagdapo ko usa kay hatag ni undoy tan-aw ninyo guys sa ilang mga pajong guys gipang bitay man purong babit mas ibabaw adyo mo kabalaka guys kay pati ako nalipong pugos ang gibuhat naara ko ya asikasuhon daari guys andiyan ni kahuman pud guys mo palit ko og sapatos mating na action ko kabalaka pagkakitaan sa escalator basig di na ko kamo musakay daan ito kamo o para gihapon ko salamat guys naghatag sa ang sandal ug sanina og bag kiring facial aning hatad ni undoy pero makasud pud to wow orang lagmi ang mga gamit sa kusina guys uy makaitag pero puhon ako mag-shopping og na ko sakjana nandiyan ako daghang kwarta ba kay di maglabad og binadget madyo mo to mag-shopping kog naa na si daghang kwarta na daghan kadyo guys mga gamit sa kusina ba mga appliances makalingaw ba jud ni magtanaw-tanaw tama ra litos tan-aw kay wa man patay kapalit nga daghang kwarta unahon mo din ang importante ganahan kung saya guys escalator ba kay dugay na ko kasakay lingaw jud ilang pajong bay lang gipang bitay so guys padung na ta mo gawas dares exit bitaw na bitos kinatumjan anas mga silpunan kay nas undoy na nagapaabot na helo ila maputo wa man to kasud si kay wifi shield matong nangita pa ko kay bawal man og musud ra kagwa di man ka pasudlem sige saan siguro ni mo hanjo kay balaod is balaod so naa dari galingkod-lingkod ang idunaw ni jaag face shield masud tao ha tamang tao naka-face shield nakasud ko nasa face shield ka hi guys so di ako karon sa Bohol Boutique Hotel wa mo na maing na nga mo dit sumidari kay wa pos plano so pag uli na mo gikan migtagbilaran ning hapit midari kay para maligo midana sa swimming pool. So, sakin sa tungwa pa ka arhi dari sa Bohol Boutique Hotel dari sa Bilar. Lakaw na mo dari guys kay labi ka dugilang swimming pool kay kuan perfect for family and kuan bitaw guys kining sarang tong istorya we. Kining kato bitong giradas kuan des naging simana dari sa Bilar kato ni trending sa FB. Okay na to guys na settle na jadi pud si jada arhi sa sentro dito butos baryo nga sudlanen so ladyo ora dari sa sentro peaceful man dari di man mo angay mahaglag so maligo ko karon mara gad ang maghihapit dari kay arong makaligo kay
Lami ang pudiligo. Dito mo ko nahigam sa katong dito Miss Anda bitaw nga naligo mi dito unsa. Mura bitaw ko dito na. Uy. Lami man day magligo-ligo. Dito na-appreciate og taman ag mag-swimming. So mag-swimming mi ron, moray maghapit dari mag-swimming kay murag ugwa ko masajip guys 150 per head ag kanang swimming pool. Og kuan ka og kananay di ka mo kuha room. 150 or 200. Nakalimot ko harang i-sure unja kay ro maka hibaw kong pila kay gusto mo mag-swimming ra pwede man siya. Unja kung mo check-in mo mas maadjud ka mo marhi para kamo may makapangutana og pila jud. So mag-swimming mi karon guys. Hagad ka jugang naong kay grabe amo ang kuan dito sa Tagbi. Galaba daghang uga wala ko maanad lagi syudad. Manang hangnaong nainganin ka hagardo ka adyo. Dari padung man is kitchen, dari ra ko ring agi kay aron muli ili ko sa pool. Nga na kay. Dadto mo kumuagi anja tustong nehang gibragan ganina dadto ko mutagbang. Anja ma-swimming ta. Kapag nung kaliguon ako.